Dara, dara, dara. Sa pani ay gihimo na ko tanan. Pero mao lang gihapon. Hubo ang kontra. Ginagawa mo. Lagi ato kataon na kanang iskustokle. Tanaw ka ba dati Sure ka makataba? kamaw ka na. Kamaulag ko. Iskustokle ha, tarong ba ya? Nya. Ako nang intro na. Sige. Isa ba? Saman. Dati ba yung ka mag-gitara? Marag wa Nya, mo eh, tapos na- mo choy. Wa kay bawasan to nga akong usa ko sa membro sa bandang napis. Kanang sikat karon katong usa ba tong kanta nila kabilang. Ano na gitara to? Guitar leader ko ato nya lagi. Idol na ng iskostak. Oy, iskasak ni be. Ah, Sige sige. Ako Oh, ba intro, yung ay iyang sabay, kwan? sabay. Intro. Troy. Make sure ha. Sige. Ikaw agad ang bunga ng magandang umaga. Di kompleto ang araw pag wala ko asawa. Ngayon lang kahit gabihin. Sing, gusto mo na eh. Abi ba na kong singer ka? Sige naman yun ko. Kaya siguro. Duwa pa mo. Ha? Singer ka? Ginagawa mo. Kain na pala tumakauban na akong bayaan na ko. Tambay dito karon. Ako po may liw karon. Ay na po dito mga hinampak ato. Oy! Chay! Naalam man tayo mo dira? Napusin pamiling sa ila. Karon nagid mo nakita na ako. Kapoy naging kaya ba? Naalam man tayo mo diri ah. Dahan ang gitara ko din. Kanta na pud kani karon. Ginagawa mo. Wa na. Daog. Sinigrado. Damog-lamog. Gitara kanta na ko. Dati bigo mo kanta. Kanta lagi ko. Bulok man na di makatigo. Ay turapon. Pero hiluan. Gaba na sa imo ulit kayo. Hindi na pagpamili sa inyo na alaman tayo ng diri ah. Emil ano? Sinisung madra ba? Ana gud na. Seryoso. Mura bag sa iya ha. Seryoso ko kayo. Seryoso? Ang pangutan na? Di seryoso ka ka? Di ba waha? Ay pagkaparaga? Parehas lang ta? Huwag seryoso. Oy lain. Hugot ka naman. Bugso ka. Ano pod? Sa ka ba oy? Di ka makamao. Ano ba? Ay lagi, ayaw ana. Gusto ba na? Ayaw pagilugay sa gitara. Kangay kamao. Ate mo. Ay mo gilugay sa gitara. May pang gitara, pagilugan. Ako, wag yun. Gapo, mangutan ako. Asa dapit? Pilingon. Dong? Dong? Choy,
Nang nilubot. Kung bukon, itlog. Tamayaan na ba ninyo eh? Hala, napatay na unsa naman eh. Hala, nagbura-bura ang baba. Tabang na to. Sige na. Sige na, doon na. Victory! No, patay, patay. Patay. Uy, dali. Uy, lain! Hugot ka na pong animalak. Tayo. Uy, lain! Hugot ka na po ba ng animal? Bro. Ay, Uy, lain! ay. Mistik ka na, ano? Nang nilubot. Nakakuplay na ba yan? Ayaw, wala. Wala. No. Joy, nang nilubot. Uy na. Tamayaan na ba ninyo, oy? Yo, what's up mga Choy? Salamat tapos na yung among video. Kung nalipay ka, ay kalimting nga i-subscribe ug i-like ang among YouTube channel ug I-hit ang notification bell para perme updated sa mga release na video. O ay po ninyo kalimte, i-follow among TikTok account, Choy Viners. Tapos among Facebook page, like, follow, and share. and Shoutout nga pala sa Kalbayog noon, parte sa Barangay Cagmanipisor. shoutout sa mga nagasuporta sa amin. And walang iba, shout out sa'yo, Sandra Sapalon, and shout out Yes. kay Arlene Pregua nga ga-support sa amo. Yes, salamat sa nagasuporta og shoutout nga dahil sa among mga sa among kauban. Actually guys, kami kabuk, walo kabuk, kaso ang tulo may trabaho. So, kami na naghigay mo paraan para mapalipay mo namo. So, we love you all Yes. guys. 1, 2, 3, go. Sayaw mga choy, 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 choy.